Ato pang sayo ba? Woo! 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 Aro? Woo! Lolong on the moves. San Lloyd na Cebu. Ikaw, sayo, soy! Sayo, soy! Inom tag-beer ba yun? Sige! Pila may kita ni Teresolo? Hamna? Pa. Long. Ilulong ba? Nakabay ko na sa kanding. Tinood na, soy? Minaw ni mo? Ningon siya nga, natuli na kuno siya. Tinood. Okay kayo? Kanong nga di man mo dadol sa lulong panaygon? Ha? Panaygon ka sa ilong? Koy kaniya? Nya, siya kuskos ikaw, unsa mo ka? Tagay na ka? Yung taga niya ba, Blackbone? Ha? Ano ako ng kasoy? May wili ba ko si Tereso? Kalma kayo ba? No? Sa una pa niya bata? Kalma kayo? Ani, Ya, sinulong daghang nakaiyot siya og kanding. Oo. Siya manok na ikaw wala kanding kalulong. ano otla? Ah. Adi yung tortilla atong ulo? Oh. Ano ang gala? Gala? Oh. Adi ka tortilla ut? Tanang ro tinasor gayat mo si kanding. Tanang ro iyot sa kanding. Jai! Jai! Ya, para das tinood. Tugan na is tinor. Okay, tukan mo ka sinood. Iyo ka ganito? Umana to day. Kapain ka! Oh. Asa mo yun klaro. Bigla. Ano ako? Tukan sinood. Manong yun! Sakay mo na! Ya, ikaw tukan ka tinood siya rin tukan. Ha? O ka nang yun! Tukan ako ng yoyon mo. Iyot ko siya kanding. Sabot lang ka na soy. Sabta lang. Sige kang inom tambal ka. Siya, si inom tambal wala. Ah, okay ra. Grabe. Sa may inom lulong, grabe ka na nahurot lulong mo. Ah, tigan nira. Halo. Woo! Woo! Grabe ay. Grabe. Ato pang dere. Ato pang sayo ba? Woo! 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 Aro? Woo! Lolong on the moves. San Lloyd na Cebu. Ikaw, sayo, soy! Sayo, soy! Inom tag-beer ba yun? Sige!
Grabe. John Lloyd ng Cebu. John Lloyd ng Cebu. Ah, grabe. Grabe, John Lloyd ng Cebu. Ah, grabe. Ay, palupik, soy. Nay premio ni. Premiohan. Nindo to sayaw, sabi ni. Kinanindutan ng sayaw ha, kinindutan sayaw ha, dara premio na to ha. Ay premio. Ah. Oh, napa isinsiyo. Kinindutan ng sayaw. Sayaw yun. Okay. Wow! Ah, grabe. Ay, palupik, say. Mangkon ginalulong na. Allah, mana.